Anyang laki din! Among babes, sika lang tibiyag ko. Awanin sa bali. Promise. Are you sure? Uwan ka ni. Unay kan. Daanag mo na ya. Amangan mo nga minod dapat sa bali agad, si tibiyag mo. Ay, jak laki di tulok ang mapasamak na ita. Kasi tinakunak, babes. Awan ti rumbang nga pagdanagan. Tawan mat nga rod. Sikalaan ko naktumat. Ay, sigurado lang nga pud no dagit nga ibagbagam Mamwak lang nga dapat sa bali a babae, malaksid kanya ka. Iti ka ano man, babes. Saan kan tupulos nga isukat, kunak manan. Adami ng king kasap sa pulik iti may sa bakla. Ala, durabon kan sakit din. Sana ka bakla niya. Ay wala niya. Adaamin king katisap sa pulik iti may sa babae, kunak kuma. Kasta ngamin babae Sana ka bakla, maawatan? Paray, awag ang awag king kay Dirabe, hindi ka masumungsong ba? Ako paray. Kadwa kami ni Eunice, di Dirabe. Anya? Sino man na Eunice daytan paray? Si Kaki Dimot paray. Kichiks ko bakla Anya? Ay unay ka? Talaga saan mo sinardengan na dya bakla? Sakit masilan. Unay? Ay, inaramid kumutin namin na kabalang. Tapnulik-likak na dya Eunice paray. Awan lagta. Ha? Di kakalipatin na mamimpinsan, Yalang, itim ako na ni baka mo, bilang tamaman na. Nagpintas ni baka mo, paray. Ada na talaga na trabaho na. Sa ina, isuka mo pa ilangit na bakit na bakla. Paunay kang paray. Ay, uray siya, paray. Yak amo na niya ti iti daya bakla. Ang mga kidi mo, no alununan na namin nagraman itlog mau, pati los-laos. Ay, sauce. Ay, taki, itim paray, Kaslakas ta na paray. Pangasim tasaan ka kung mga agtagtagari. Tangiwat mo paray. Makadlawak man kan ka rin ato. Anya man ang madlaw mo yan. Kanahan ka mo din amarabyan tunggal magapu kay ti trabahom. Apay, adda ka di pa'y sideline mo? Sideline nga ibagbagam mo. Agub-upar tayo maklaan bakay. Sigurado lang ari nato. Adala maamwak ka sa baling aramidam. Iyakar ko, dahi ta mabagbagim di ta muging mo kunak tumat. Anya? Ay unay mo din dahil bakit? Nakabukbutan gamit tayo. Ay, saan nakagang angaw Kunam siguro na jak kabaalan nga aramidan dahi takan ka. Awan man ti dagas nga aramidak talya. Trabaho lang, ti pakakumkumikumak. Awan sa baling. Nasaya at nga rod, no pudno, dahi ta ibagbagam. Uwin ka di bakit? Anya ka lagi din na yan. Sika lang ti babae iti biyag ko, bakit? Iti ka ano man, saan kan tupulos nga isukat, iti ore sino? Gaputa sika lang ti babae iti matang ko. Anya lagi din na yan. Amom talya, jak kumakayat nga idanon kan ka tinaamwak. Panagkunakat, nasaya at matlaang no maamwam tapno urnosan nyo kiti nga agasawa. Ha? Anyat ka tiyang sawan, ante. Nilakay mo. At dasarsarong karan na abakla, ijay ilay. Anya? Asino tinakamuan niyo iti tante? Ingkay di balay darulay. Saludsodam ida nga agasawa. Ta isuda tinakakita kinilakay mo nga dakakinkin ni binabaklay di ilay. Anya? Kan baysa, saan lakano an naminsad an nakita da? Namitlo adaras an nakita da? Tiyawanan bain a lalaki? Isaw matlagayam ang kanain ang marabian ang magapo iti trabaho na? Kita man, iso manday di ti makagapaw. Nabakad ka no abaklakat, masulan. Nagdakkel ka no ti bagina, kan nagdadakkel ti muscles na. Anya? Ay, unayin ari nato. Ay, nako, isukat ng langarudan, hindi pala nabakad abakla. May manday di lalaki.
ka man, Renato? Bakit? Saan nakngululbodan ha? Adala ang makapungto takkan kanu bilang lang. Apay, pudno ada na bakit abakla amapan mo sarsarong ija ile? Ha? Ay, kuha nga, bakit? Wano saan lang tisong bat? Saan anagadot na sa kalim? Wen, bakit? Anya, hukis ti sabang alalaki ka. Apay, anya aday ti day abakla nga awan kanya ka? Tika di kinabakad na wano anya? Bakit? Saan bakit ang tamabuisit ka talaga kan ka? No, anya launay ti aday ti day bakla? Apay, nalaing ka ding agkaradap? Wano? Alununan namin! Ampod no ka rin na daw! Si Kaki, di mo, bakit? Saan mo takas ta? No saan mo pa asar dengan da jabakla? Talaga nga iya karkuday ta mabagbagem di tamoging mo kunak tunad! Anya? Kunam siguro no saan ka maaramid ah. Apay, mamin ano la ayat imang potod ta iyakar di tamoging mo salbag ka? Mamukla nga, mamukla ang Renato! Apay, saan ka mabutang ka ni bakit mo, paray? Anya, saan nga ibagbagan mo, paray? Mabutang ka. Ay, oray alag tigar-gar iti butang ko. Hindi na ibaga na apo. Din natin mabagbagi. Sana iyakar iti muging ko. Anya? Ay, naguyong mo ito ni Talya baka mo, paray? Nauyong nga ron. Sapay nun niya timbaga na dayay. Kahit aramidin na. Awan pagbubut nga na, paray. Ay, apaw. No sakti si kasar dengan ngaminin na dya baklang. Apay niyo rayan pa ilang nga damaylawan ni bakamaw. Maramid na king-ka. Ay, no niya launay taday ti day dyan na bakit na bakla? Nangir-ngir-ngir, oh. Napatig kanya day dyan yun is pare. Ikarkarigata man lang na lipatin para itasawak. Day tati kasayatan na naibagang paray, oh. Naggarasangay. No asino nga tangamin ay ati maritis anang idanon ko ni bakit ko. Di pa ila mapisi tingiwa na. Nyalaki din. O anya, agsinsinnarak kayo pa ilang itinabakit abakla? Ay pagisoksokat ang kanya ka? Anya ka di mananday ta klase sa ludsod na yan. Bakit? Nay! Salsalod-sodak nga raw! Wan-wano saan na ang kisong bat ngay? Sanay. Namimpinsan alinipat ko na dyan baklang. Nasaya at mat no kasta. Mamukla ang alimod kayong agsinsinarak na kitaam. Saan nga rudahin? Ay, saanan abok o, titalakkukan ka rin nato. Kun kunam alinipat mon, tagayam, adamanan sa bali ah? Ay, nagrugit mo dahil ta panunot mo na yan. Anay ko. Siya pa'y gayam tinarugit ti panunot na ah? Si kalangarudon ti adadakas nga ramid na, siya pa'y lang ti pangibagamit ti kasta? Anya kamutin bakit? Basta tungpa ka mo latan. Ay, agyaman ka! Tatong pala ang timar aramid ko kan ka. Maamok lang, agsinsinarak kayo pa'y lang tinabakit abakla. Iyakar ko dito mabagbagim dito muging mo kunak tumal! Hi, Regina. Ha? Si Karinato? Owen, isa nga ron. Naimbaglagi din ta na iropaan nak pailaeng. Si Kakit Dimat. Apay, malipatan ka aya. Kahit kumusta nga yung tibiyag mo ita? Ada ka din boyfriend mo? Ha? Kwa. Awan boyfriend ko. Inbreak ko na ata, nagalasmat ngamin ti ugali na. Ha? Adda amin kinkwa na tinagalas nga ugali ti may sa alalaki. Kasta ka di. Amangan no saan nga iso tigasat mo itibiyag ha? Anya laki di. Anya? Amangan no mabalinti agare, Regina. Ha? Kunak man no ada asawa mon. Ada ang asawak lang mo titi papila. Amom, Regina. Hindi pa lang agayatak nga. Iso na lang ta. Sa bali mo ngamin tinaklon mo. Anya? Alamat na. Amok kan mariknak nga gayat kamit kanya. Iso pa nga sim. Ayatin nak ko ma. Kas iti panagayat ko king ka. Kasla
manula ang alawas tinapalabas. Manipod na ko ng kanyak, asaan kayon ang nagkitkita itinabakad a bakla. Kitsan mo ta talagan. Apay nga rod, akanayon ka manin amarabyan. Siguro, nagsinubyan kayo niya. Unay mo dito na pa nagpampanunot mo si Katalya. Imbagak lang aro din alinipat kung daya bakla. Ay, jak lapat yan! Anya nga rod kumati makagapo, akanayon ka manin amarabrabyan. Anya. Jackpot yan! Agov overtime ka, salbag ka. Awan dakas nga raramidag ko naktumay. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti konsensyak tarupam. Kisuman. Ay, apaw! Diyos miyo marimar! Kaano pa'y anagbalin anadalos ti konsensyam? Ay, Mamaklaan nga da sa bali a babae ma. Wano baklam takitaam. Last chance, Renato. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumag. ay unay ka na ya paray. Kunam linipat mo na namin pinsan da dyan na bakit na bakla. Ngamita, at daman babae maun. Ayan niya laki din Renato. Anya nga rod pare. Kastoy sa talaga ti aglaplapusanan ti kinataraki na. Sana kinataraki na ita paray oh. Wino kinagwapaw. No di ka una yan. Kinaot una. Tagdi ka kay balikasay. Si kaki di mo paring ko. Kung naman no mabutang ka kinibaka mau. Ngamita raramidin mo manay. Masigurado magkidi pare. Asaan na maamuan. Ay, yak amuking ka paray. No aramidin king kanibaka mauti ka na yun na nga ibaga. Nga iyakar na rita bukil-bukil mau. Dita muging mau. Ay, jak amon paray. Nagalas nga yan. Patsim mo na dyan pare. Pangbut-butang na lang mo ta. Asino nga rin man ti babae man na kay sabitan da ita panuno mo paray. Ni Regina pare. Anya? Ni Regina, kinamuro ti rupa na. Unay ba? Naguyaw ka mo tin paring ko. Wan, kinamuro ti rupa na. Nagdakkel mo ti kuha na pare. Anya? Ay unay mo dato rin nato na kumpare ka. Talaga, sana napudno nga yat ti sapsapula ma. Kinakwa na ita paray. Kinakwa, unak manay. Unay ay. Rabeen, ada ka pa ilang dito tirsi nakagtamtambay talya. Orayak man da dyan lalaki. Apay, awan pa'y kade ti asawam. Awan pa'y nga ron andi. Panagkunak kat nagsinublan damanan itinabakad anagalas abakla. Ti awanan ba'y na lalaki. Ahaw, amangan no kadwanan ni Regina. Ha? Regina? Asina Regina? Kaya't mo asawan, saan mo pa'y nga amaw ti may papaniti asawam kanday di Regina? Awan amo kiti day tanti. Kaano pa'y nga ada relasyon dagiti awanan bain? Ay, nabayagan anamuak day ta. Ngam sa anak la nagtagtagare. Ay, talaga parwaron na day dyan tinakaduulit asarak ko naktumad. Ay, nabagbagaam, kasaritam ti asawam. Saan anasaya at day dyan nga aramidan na? Saan ko lang ang kasarita na? Potdak ti mabagbagi na, taiyakar ko iti muging na. Isukat naklang arudan, iti palang, kasla na biyag nga alis. Ay, una yan. Bakit? Apay data igamo nga imo ko. Sakit, nakabubutang na talangan. Imbagakan ka, ama minsan pa'y alukunak. Iyakar ko na ita mabagbagim di tamuging mo sana ya! Ay, anya ka din data kay bagbagan bakit? Awan mo ti dakas nga raramidan. Sa anak amaag, tapno saan ko amamuan ti aramid mo? Idida mo, insukat nak iti nabakit abakla. Sa ita, isuksukat nak manan iti kasla na biyag nga alis? Anya? Apay, anyat adakin ni Regina nga awan kanya kaya. Dagiti ka di wrinkles na, kas kada aglulong baka moro iti rupa na, kas takade. Talya? Ala! Umunag! Sana siya tikas kastama? Salbag ka! Umunag ka! No di mo kaya't aditaruar ti pangput dakdita! Aday ta paray. Napabutngan ka
adala nga ron iti asawam. Napabot nga na ka talaga pare. Kunaklaki din no ang angaw na laing. Saan may? Tay pay-payso na mitay. Renato! Na. Rumor ka dito! Saan asyak ti kaskas na ma? Salbag ka! Adalitan paray. Isukat naklararudan, hindi pailaan ka sa labiyag nga alis ha? Diyos mia! Nya laki, tintakas lang na biyag nga alas. Rumor! Ngam sa mga ipon no may. Nonya mga minti kinaya mo iti dahil babae. Oo, na yun tanabiyag nga alas. Si kakit di mo pare. At dalang rin ni bakit ko ditan. Maalam pa lang tagkatawa kasta. Anya? Ay maray, umay ka dito uyain. Ada dito ni Renato ng aglamlamag. Nakasagana di alis mo. Pagpagkalan na. May kamaray. Pagpagkalan na nay. Samsambo na kidi. Anya? Ada dito? Ibagang man tarumuar? Ay, laglag ka pare. Awan ko naman. Ilaglag na kong ilaunayin. Awan ni pare ko na. Saan mga pa nang ilaglag pare? Tapno mo lang pag nakmama. Salbag ka mo nga may. Ay, pangasim talya. Ibatam na ita. Namin anok nga imbagakan ka, asaan nakapaglulukwan, ta sigurado asaan mo ang magustuhan ti aramida ka na. Ay, promise pa kahit. Saan na maulit? Anya, saan nga ibagbagam? Manomatan adaras nga imbagam day ta. Ngam adda ayat itinong palma. Bakit? Insukat nak itinabakad abakla. Sa ita, itimanan kasla na biyag nga alis, nagalas ti rupa na ako naktumad. Asino man ang ti sumarunaw? Kaslan to man na biyag nga ansisit? Putdukon day ta. Iyakar kung di ta muging mo tap na dagong gunam, Renato. Pangasim ka di atalya. Ikaringag balbaliw akon. Unay mo tapot demon sa iyakar itimuging. Anya lang nga ititsura ko. Agbalbaliw akon bakit. Saan na maulay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Apay maninday ta sungom kumare. Nakamisuot na. Naaba ka kadimanan iti witay. Ay, saan? Oho, imposible mo ta. Apay nga rata kasta. Kaslalong ganisa mo, tinti kadakkel na. Gapo iti panagmismisuot mo dita. Kasanumot nga min, lumanabas dito yung newsfeed ko ti reels na day dya, John. Huy! Si Kaki Dimat. Agblablag nga rod jay tao. Masapol ang adda ka na yun ti ipos na iti Facebook. Adula amin a blag-blag. Panablaag ta. Di pa ila ama pa nagsapul iti panggadan na tapno da kwarta na. Adda ka nung amin sweldo na iti Facebook, kumari. Iso siguro ang nagagat nga video-video iti post na, Oho, agin lalaing kit di ati dangga babae. Kunamlano nagmayat abuyaon dagiti reels na. Pwe! Manong dado, da kayo matgayam ti akin kukwa da ito'y dakkel abalay amararamid. Ay, winading yun na. Ang mga nukayat yo ti gumatang itilakok a bananak yo. Pamiryenda yo kadagiti tauhan yo. Ado ka di dayta, ading ko. O manay nga ta kada kami. Aywan manong, adupay da ito'y. Sige nga rod. Isupot mo nga rod amin na kita, ading. Ngam ikanak man pa iti may sa peraso. Tara manak man no naimas matlaeng. No kasla ka imas ti kwa. Anyalakit din manong dado. Naimas ata siyak ti aglutluto itilakok. Aywan gayam. Daytoy ka di ilaklakom kat isumot lang dagiti video mo iblablag mo. Wan manong, iso da ito'y. No kasta, buy-buyaan nyo dagiti reels ko iti Facebook. Ay, winading. Kanayon ko nga rod aboy buyain. Nagmayat ko naktumay. Ado ti maadal ana duma-duma putahe iti makan. Ay, agyaman ak no kasta manong. Ad-ad dapay alalaingak ti agluto.
Kun ag video, iti kasta, adda maadalyo, manong dado. Nay, nagkapam nga ijuna. Nagbara ti panawon, sakit awan payong mau. Napanak man nagisursur iti lako ka bananak yu, Antibeya. Kat adapay ka din abate. Tagumatangak man mat iti merienda ak. Sanak pa yan nagmerienda. Mabisinak matan kat. Ay sus, awanin na anti na ibusan. Ginulpi ngamin ni Manong Dado tay pamerienda na kadagiti agtatrabawi jay balayda. Ay, naladawak sayang. Gamdi bale, intun sumarunulaangan. Idagasan naktuman, adan tumanan lutwam. O sige anti, inton bigat. Agluto ak siguro iti Shanghai. Idagasan kanto. Uwan man, tamaraman akmat dagiti ilutlutong. Mabuybuyak ngamin iti Facebook kat. Langa na pa ilang kat nagimas. Ay na, kasla imas tikwa. Ala ni anti, alawan. Idagasan ka inton bigat anti. Sige. Urayak day agyaman akjo na. Hoy, si Katina. Kunak man no agsusweldo ni Jonah iti Facebook. Nga iso ti pangalalaan na iti kwarta na. Ha? Kituan mate. Nakita ngamin nga impos na iti sweldo na iti Facebook. Apay ka day? Nangagkonto pa iti saritaan daki ni Antibeya. Agi soro-soro-soro ni Jonah iti lako na abananak yo. Iso mate. Ilaklako na dagiti lutwin na nga video na. Iso dagiti popos na iti Facebook. Meaning, saan a vlogger ni Jonah? Tindera saan a vlogger? Maawatam. Ay, diya ka mo Tasaludsudag to man no lumabas. Gumata to itilako na. Sige man, ibagam adagos kanyak ano niya't sungbat na. Ayan niya laki din. Saan ka madanagan? Tasikat yung muna pang ibaga kumare. Maritina, gumatang ka man itilako ka Shanghai. Inbagla meriendaan nyo. Winusidaan nyo na iso. Ay, sige man nga rod, mare. Isuputan na man ito, patapiraso. Tay sulangan ti pangaldawan mi. O sige, mabitla ang mare. At to'y tiso ka. Naimas da ito'y tasukang manyaman. Ay, wow. Dayta ka man. Ay, mabitlaan. Dagito'y kadilaklakom, kati sumod lang dagiti ipopos mo iti Facebook, amabuy-buya. Ay, wan mare, iso da ito'y. Kunak man, nagsusuldo ka iti Facebook, mare. Apayanas kan pala ngay lakom dagito'y. Saan nyo akanan? At dalad tamot ti ibatik akanin mi. Ngam aglako aklat ta. Ta isuka pa'y nga income ko. Kasta ka na Ado nga rod ati ornong mon. Nako, sakto lang mare. Si kakit di mo, Jonah. Uwan ko nam kadilatan. Sana mo dumawat. Unay kang. Ay na, sakto lang mare. Ala, inakunta gisursurak pa itilako. Sige, mare. Nangalami ti Shanghai tina. Ay na, ginatang ko kini Jonah Kat anyangay, sinaludsod mo ka di matlaang ti kuna kasaludsoda? Ay wan, siyak pa iti kunam. Kat anya kuna nangay. Ti kunana. Agsuiswildo ka no iti Facebook. Ngam kaya nalatta manayunan ti income na. Iso nga gisor-sor latta iti lako na. Nagadulakat nga mo da dya Jonah kunak manan. Di na pa nga rod aminin nga rod ti ornong na iti dinamag ko. Amangan kit di mo to talaga nga awan ornong na, awan kwarta na. Imposible with dollars ti sweldo ti Facebook. Payman ta siyak man ti mga mo na pudno matlang agsusweldo iti Facebook. Ay, wan man. Ngam pangaasim No adama amuam. Ibaga madagos kanyak, Amelia. Jonah, ada ka di pinabati ala ko ma Shanghai? Adda amare, gumatang ka man kit din. Tapno isupay amaksay, barang masapa ama ibos. May salaang tigatangak. Pagramanak pa yan talaga mutlang nga naimas. Naimas da ito'y mare, ta siyak tinaglutluto. Ala, iyag mo taramanak pa nga muna. Saan asika ti mangibagbaga na imas ti luto mo? Anya, uwad to'y mare.
Kat manong iti may sa piraso, Mare? 10 pesos laang, Mare. Ay, sus! Nagginamatan! Apay isa na mabalin ang 5 pesos? Saan, Mare? Malugi akmat unay no kasta. Gatgatangak mo't dagiti ingredients na. Sapay nagngina dagiti magatgatang ita. Kunak man nagsusweldo ka iti Facebook. Apay anas kan pala nga patungam dagiti lakom ngay. Kasta talaga ti business, Mare. Tapno adamot sukat kan serbi ti bambannog. Ay na po, Jonah. No nagtrabaho ka kit di akas kanyak, di may metpay, nagadulakat nga amom. Mare, no saan nga adulakit di ti amok? Kasanuak nga mabiyag ngay. Niya? Ngay, apay ngay bakay. Nakamisuok kamay. Kasano ngay amay bus day talakom no kasta. Kasanumat gamin lakay. Nasabat ko man ti kaaruba manakibiyang iti biyag ti akin biyag. Ha? Asino mananday ta? Asin no pay ko ma. May salaang mat tinaglay nga makibiyang ditoy. Dadjay nga Amelia. Ay, apay nga minakinasaritang pay lahat. Among makasi to gali na. Nakuna nang ngamin ag gumatang itilakok. Naayatanak mat ta isuka pay nga maksay ko ma. Ay, sana gumatang ti panggap na rayay. No di ka mang-visit lang, bakay. Wen garud lakay. Pakialamera iti biyag ti akin biyag. Baya mo. Sa mga iso ti makadadali tal daw mo. Sa bagay mat kit di Meriendaam kit din da ito'y nabati lakay. Basit matan. Nabawik matan ti punak. Oh, Dado, apay ngay. Insardang yung matan ti panagaramid yung iti balayo. Kasla doa pala pagpaygayam numalpas ko ma. Nagkurang ngamin ti budget may. Isa nga, yurnungan mi pa eh. Sa mi ituloy man na. Apay ngamin nga nagpaaramid kayo iti balay kat kurang magayam ti budget yaw. Talaga kasta nagrigat ti biyag kita. Masapol ang nalaing tayo amang i-budget iti kwarta, Amelia. May sa pala paglagayam ti kabailan ti budget yaw. Ngam kundi paaramid kayo iti dua apalapag. Hey, no kayat mo, Amelia. Agpaaramid ka iti balay mo. Iso ti rugyam, magingat malpas. Ibagbagak lang mat, Dado. Ibagbagak lang nga. Tarupa ma. Man nakibiyang ka unay, Amelia. Di ta ka man langan? Wala. Kanya nga minagapong umay ka makibibiyang nito, yaya. Di ka lata maturog ng malmalaw. Ay, salbag kamay. Ande biya, gumatang man iti kokyo dita. Nay, apay ngay, kasala napudot ti ulo madado. Napudot na talaga, anday. Makapapudot to mga minti ulo da dya, babae. Man nakibiyang unay titang nga. Asino, ni ka di Amelia. Wananday ni Amelia. Ag-asam man tayong bagana kanya. Pang may sa pala paglagayam ka no ti budget ko. Ngam no apay kundi panayo na iti second floor. Kit kurang magayam ka no ti kwartak. Ay, man nakibiyang nga talaga. Ugali nanday jay, manipod pa'y ide aging gaita. Ay, no saan la babae da dya, anday. Pinapispisak ko mangkay. Turay lag diweg. Kas jay ti katatao ni Amelia. Saan yung nga itulok ka iso ti makadadaal iti al daw yaw. Adaman na patag nga ibagakan ka, Amelia. Ha? Anya day ta, Auntie Bea? Pangaasim man, tabaliwam day ta aramid mo, apan nakibibiyang mo, iti biyag ti akin biyag. Ha? Apay, pinakibibiyangak ay ti biyag yu, Auntie. Saan mat kit day? Oh, mat gayam. Ngam apay akas sa ti bagbagayo kanyak. Saan asyak ti pinakibibiyangam? Ngam dagiti na duma at tao ti ibagbagak. Ha? Tapno mo man ya. Ibagbaga, dagiti kaaruba tayo, ang manakibiyang kaunay. Ay na, Auntie, ulbudla ang dagiti mangibagbaga iti kasta kontra kanyak. Saan kay kadigamin na basta mamati? Anya lakit din. Danggam ti ibagak, tapno awan to pagbabawyam. Inton kuan, makasarak ka, itinatangtangsit ngamsi ka, tawan mo lang around. Ay, adapay na patigapapanak ang tibeya. Iso nga no awan ang tinasaya at ng ibagayo kanyak. Panawan kayon. Ay, manaktak. Ay, makamo ka man lang nga iti biyag mo. De ka mo ti dumngag iti sao.
man ita sinyaw, Auntie Bia. Si kamot gayam, Arthur. Aywan gayam, nagila ako kadini bakit mo, idi na minsan nga aldaw, ay sorry. Aywan gayam, nagila ako kadini bakit mo, idi kalman? Ha? Ay, tay. Nagila ako, Mike. Apay ka, day. Imbagak ngamin kan kwa na, amang idagas dito store, itila ko na tapagramanak kumamot. Ay, awan antay. Tingamin nabati din na minsan ka, da kami tinangan. Sanan ngayon tuloy tinagisor-sor na mabwisit ka ni Amelia. Hay, nakaw. Dayjay nga Amelia, awan palabsan na, pakibiyangan na amin. Ngungarod antay. Nalabos ti ka na man nakibiyang na, Mike. Katatao na dayjayan. Urayan na nga damang tungpakan kwa na, bareng isaw ti pagbaliwan na. Ay, wala. No, durabin na tingiwa na. Iso na lang at nakakaasilaki, day. Ay, uray. Anya ti ammo tayo na iso ti pagnakman na. Saan namot ngamin adenggan ti maibagbaga. Sa bagay makidiya. Ang mga numaminpinsan ti pa nagbalbaliw na. Oo na yan. Tanghaling tapat. Ngam adda ka man nga gisor-sor-sor itilakom. Anya, Apay, saan ka kadya mabain? Content iti Facebook. Ngam sa totoong buhay, kat sor-sor itilakom, uray nagdaga ang ti panawan. apay nga min ay pagibiyangam ti panaglakok. Saan kamot nga anuan, saan aya? Ibagbagak lang mo tipod no. Kita man day talangam, kasla ka matan ogeng, takanayon ka mabilag iti init. Yaks! Kas tagayam ah. Ayan nanti sukak nga dati sili na. Ay daytoy, isuyat ko kin ka akastoy. Maruwan ka ah. Salbag ka. Manakibiyang ka unay. Anay ko, nagsaniit matan. Ay, ukis ti sabang mababae ka! Day tati rumbangkan ka. Nasilyan lagaro den tarupam. Gungunam. Day tati maganap mo. Anay ko! Maminsan pa'y Amelia. Saan lang at sukati isuyat ko kin ka. Muryatik. Tapno maminpinsan nga agbaliw ka. Anya lakit din. Ay, sorry, Jonah. Sana na maulit! Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Lucky Day, insurat ni Red Jose. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.